Dios nga misa ama kalag ang kalag ni Lilia Renato Ricky Lidia Lucrecia Perfecto Matilde Yoloyo Senior Felipe Dorotia Pablo Pedro Beverly Julito Erlinda Nida Edelberto II Elpidio Senior Estrella Lilia Federico Senior Alfredo Sahulga sa kalag ni Mariano Waltrudis Patria Corazon Florencio Socrates Alejandro Rodolfo, Jerry, Glenn, Melchor, Percival, Teresito, Sheila, Cheryl, Gloria, Livy, Lopizenia, Justo, Chudoro, Felip. Sa kalag ni Arsenia, Kuya, Bunso, Angel, Remedios, Tomas, Titing, Joanna, Sora, Sator Ramon Elmer, Clyde o mga kauban, sa kalag ni Elinito, Andriano Senior o Junior, Honorata Ronilo Adam, Analisa o Ronald, sa kalag ni Mark, Binbinido, Elisa Juan Petra Pascuala, Patricio, Inocencio Jose, Narcisa, Badong Lorenza, Felipa, Ramoncita, Natividad, Charlito, Pedro, Carmen Sita, Mami Lilia, o Virgin. Alang usab sa kalag ni Adela, Binamin Calixto, Cesar Walter, Susing, Jugracia, Veronica Esperanza, Beatriz, Segunda, Fernando Terry, Ivan, o Julian. Sa kalag ni Arnel, Maria Jose, Roberto, Fedela, Marcelina, Emiliano, Rogelio Jr., Armilia, Arjano, Rogelio Sr., Bato, Maribig, o Catalina. Sa kalag ni Crescencito, o Filipa. Sa kalag ni Laurentia, Lolito Sr., Eufresina, Cesario, Amancio, Clara, Conrado, Concordio, Miriam, o Chodolo. Sa kalag ni Jimena, Teresita, Agustina, Clemencia, Alfredo, o Vicente, o sa tanang makalag na wala na naghandom kanila. Sa kalag ni Narciso, Epifania, Corby, Norma, Ryan, Andres, Hermuhia, Gabriel, Percy, Viranda, Eugenio, Yutiki, Anonsasyon, Matilde, Leticia, Nestor, o Edgar, o mga kauban. Sa kalag ni Quirino Sr., Panfosyo, Trinidad, Lolito, Tita, Belma, Joseph, Alice, Simplicio, Marua, Maria, Benito Jr., Bonifacio, Alejandro, Roy, Richard, Jan, Arthur, Marvella, Dulce, Nieves, and All Souls in Purgatory. Alang usab sa kalag ni Josefina Igbalik, sa kalag ni Alvaro, Constante, Josefa, Pablo, Aurora, Winifreda, Imelda, Milagros, Leonela, Arturo, Fidencio, Delphine, Ernesto, Maximo, Tiborcio, Richard, Ricardo, Romeo, Maria, Elena, Antonio, o Carmelita. Sa kalag ni Carlos, Subita, Jaime, Ponciano, Evelyn, Florentino, Anjoko, Yotikyo, Juanito, o Crispin. Sa kalag ni Jovita o Carlos. Sa kalag ni Arnelica, sayang ika. Pamisa, pasalamat for answered prayers, protection, and all blessings received. Prayer request for healing of Rebecca. Palihog mangluhod ang tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Urat siya yung pirata alang sa panalipod batok sa sakit ng COVID-19.
Maluluyon ug mahigugma ang amahan. Midangog kami kanimo diha sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit ni COVID-19 nga nakahasol pag-ayo ug gani mikalas na sa daghang kinabuhi. Kami karon nangamuyo kanimo, tanawa kami nga puno sa paghigugma ug pinaagi sa imong nagaayo nagaalim nga kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Ibalik ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita sa tambaling maong sakit ug aron masumpo na kini sa pagkaylap ug pagpanakod. Kami nagpasalamat kanimo nga aduna nay mga bakuna nga nahimo gumikan sa imong pagiya. Panalangini ang among mga paningkamot nga gamit kining mga bakuna aron mawala na kining pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga health workers na sila magserbisyo ngadto sa mga masakiton uban ang katapos tinuyugan sa gugma ug kaluoy. Ihatag kanila ang maayong panghunahuna ug panglawas. Kalig-on diha sa ilang matinud-anong pag-alagad nga sila mapanalipdan gikan ning maong sakit. Nagaampo kami alang kanila nga nagaantos tuhod ning maong sakit. Hinaot nga mapabalik ang ilang maayong panglawas. Panalipti ang mga nag-atimanog nag-aamuma kanila ug sa mga nangamatay na pahulay nga dayon ihatag kanila. Ihatag kanamo ang grasya ning panahon sa kalisdanan aron padayon kaming malihok ug motrabaho alang sa kayuhan sa tanan ug motabang sa mga nanginahanglan. Hinaot nga ang among pagtagad ug pagigugma alang sa usag-usa magpabilin bisan taliwala ning maong krisis ug magdala kanamo ngadto sa kapag-uhan ug kabalaan. Kining tanan among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, insa nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. O santos ginahan sa Dios, nagadangop kami ubos sa imong pagpanalipod. Ayaw tamaya ang among pangaliya, hinunualwa sa kami kanunay sa tanang katalagman, o mahimayaon ug walahang berhen. Amen. O mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Isidro Labrador, iampo mo kami. Palihog manglingkod. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ug nanangkon siya sa dalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Ania ako nga ulipon sa Ginoo. Matumanon ta dinhi kanako ingon sa gipamulong mo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Ug ang pulong nagpakatawo. Ug nagpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa amoy ikamatay. Amen. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga gisaan ni Hesukristo. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, nga imong ibuo sa among mga kasing-kasing ang grasya mo, aron sa pag-ilana mo sa pagpahibalo sa anghel, sa pagpanangkon ni Kristo nga imong anak, madawat na mo tungod sa iyang pagpasakit o sa iyang krus, ang himaya sa pagkabanaw, tungod sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak
ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Wayong buntag sa tanan. Ang presider sa atong Santos nga misa mao si Reverend Monsignor Noel Pedregosa STL. Karon ang ikanapulog tulo nga Domingo sa tuig o Pontifical Work of Saint Peter the Apostle o Sancti Petri sa tema ang pagtuo nga magdalag kaayuhan. Mga igsuon, ang atong pagtuo sa Ginoo nahimong pultahan nga nagtugot nga ang Dios makahimo ug maayo diha sa atong kinabuhi o kita ngadto kaniya. Diha sa pagtuo, abli kitang mudawat sa mga kabuluhan sa kahimayaan gikan sa atong langitnong Amahan. Dinhi sa atong Ebanghelyo, ipakita kanato sa atong Ginoong Hesus ang kaayuhan sa mga lawas nung balatian gumikan sa pagtuo sa mga tao nga to kaniya. Ang ilang pagtuo mao ang sukaranan sa ilang kaayuhan. Mausap kini ang kanunay nga gisulti sa atong Ginoo sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Siya nagkakanayon. Ang imong pagtuo mao ang nakaayo kanimo. Sama sa babay sa Ebanghelyo, maghupot unta kita sa dakong pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesus aron madawat usab nato ang kayuhan nga atong gipangandoy ilabi na niining panahon sa pandemya. Manindog kita og atong awiton ang awit sa pagsugod. Ibuhang pasitlak, imalayo sa dagat.
karoon sa pagpahamit mo. Ang naging itan sa pagpakahilo, lamyagi ang kanan ay mong silikan, kay sila tulungan mo. Iyas ikaw, kaminin mo, kung aking saro ka. Iyas ikaw, ihatag mo na imong pahal, may mahal di ka kakanunay yata, upang kawanon mo, may kawanon mo, may kita sa kaanayang halang. Iyas ikaw, kabilin mo, kung magiksa sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Diyos, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Atong andamon ang atong kaugalingon, pinaagi, sa pagpangayagpasaylo sa atong mga kalapasan, atong nahimo batok sa Diyos, o batok sa atong isig katao. Nagkumpisal ako sa Diyos na magagaw sa tanan, o kaliyam mo'y isusugod, kaya naglapas sa pagkakuyam mo, sa nauna sa pulon sa pagbuhat, o sa wala pagkumas ka ngayon ang mga tao. Kaya akong sala, akong sala, akong gatong sala, busa na mo'y ayaw kang Santa Maria, katunay kulay, sa nangangang ayang hilas ng Santos, o kaniyo mo'y isunod, arayang iyang po sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan unta kita sa Diyos nga makagawm sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita ni nga Diyos kinabuhi, nga walay katapusan. Amen. Thank you.
sumaya sa Diyos dito sa langit. Tawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi sa among ginungsod Kristo imong anak. Gabuy hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa basaon sa kaalam ni Salomon. Ang Dios wala magmuna sa kamatayon o kun buhi ang buhi nga mga binuhat mamatay dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini o ang tanang butang nga iyang gibuhat hingpit ug maayo. Walay makamatay
nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili maoy magmando sa kalibutan, kay ang hustisya sa Dios dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasinasayawak mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan. Ug sila nga iya sayawa mao ang mamatay. Ang pulong sa kini. Salamat sa Dios. Ipayaw ko ikaw, O Ginoo, kay imo akong igakos pag-ayo, ug wala ka motugot ngang akong mga kaaway malipay bahin kanako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahilatban sa kalibutan. Gilingkawas mo ako gikan kanila nga nagatulong sa kahilatban. Dayon ko ikaw, kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan, kay ang iyang kasuko bulungtad sa makadyot lamang, apan ang iyang maayong pagbuton sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabi'i, musulod ang paghilak, apan sa kadlawon ang pagsadya. Dai kung po ikaw, pamati o Ginoo, o kaluyi ako, Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang, gibalhin mo ang akong pagkabangutan, ngadto sa pagsayaw. O Ginoo, ang akong Diyos, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Dayon ko ikaw, inutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Kamo nga mga dato kayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa buot kami nga magmahinatagon usab kamo ni ining pag-alagad sa gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakabos siya tugot kaninyo, aron madato kamo, pinaagi sa iyang kakabos. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban, aron ipapasaan kaninyo. Apan sanglit, hamugaway man kamo ni ining panahuna, makatarunganon gayod, nga tabangan ninyo katong nagkinahanglan. Unya kun kamo na usab ang nagkinahanglan, ug sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha, nagtidabangay kamo, sumala sa giingon sa kasulatan. Ang daghag tinigom, wala masubrahi, ug ang dyutay tinigom, wala makulangi. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ug sa pagtabok na usab ni Jesus sakay sa sakayan sa pikas daplin, dako kaayong pundok sa katawhan ang nagkatapok dool kaniya, ug dito siya sa baybayon. Ug miabot ang usa sa mga pangulo sa sinaguga, nga ginganlag Hayro. Sa pakita niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan, ug nagpakiluoy pag-ayo sa pag-ingon, himalatyon ang akong anak nga babayi. At tuwain taon or matapion nimo ang imong makamot diya, aron siya maluwas og mabuhi. Og mikuyog siya kaniya, misunod usab ang dakong panon sa katawhan, og midutdot kaniya. Og adunay usak babay, nga gitalinugan sulod sa napulog duwa ka tuig. Og daghan na ang iyang giantos, ubos sa daghang mga mananambal. Og nahurot na ang tanan niyang kaptangan, apan, wala gayud sa mo arang-arang, mi grabe pahinoon. Pagkadungog niya may tungod kang Jesus, misuot siya sa panon sa katawhan, sa likod ni Jesus, ug ihikap ang iyang bisting. Kay miingon siya, kung mahikap ko lamang bisan ang iyang bisting, mamaayo ako. Ug diha-diha dayon, mihunong ang pag-agas iyang dugo, ug namatikdan niya sa iyang lawas, nga naayo na siya sa iyang sakit. Ug diha-diha, dayon nasayran ni Jesus sulod sa iyang kaugalingon, nga migula kaniya ang gahom. Ug milingi siya sa panon sa katawhan nga miingon, kinsay mihikap sa akong biste? Ug mingon kaniya ang iyang mga tinun-an, nakita nimo nga nagdinot-dotay ang panon sa katawhan kanimo, ug mangutana ka pa, kinsay mihikap ka nako? Ug gilibot niya ang iyang pananaw, aron pagsuta kinsa ang nagbuhat niini. Ug nahadlok ug nagkurog ang babay, kay nasayad man siya sa naitabo kaniya. Miduol siya ug mihapa siyang atubangan, ug bitugan kaniya sa tibuok kamatuoran. Unya mingon siya kaniya, anak, ang imong pagtuo nagluwas kanimo. Lakaw sa kalinaw ug mamaayo ka sa imong sakit. Samtang nagsulti pa siya, adunay mingabot gikan sa balay sa pangulo sa sinaguga nga nag-ingon, patay na ang imong anak nga babay. Nganong imo pamang samukon ang magtutudlo? Apanadunggan ni Jesus ang ilang gisulti ug mingon siya sa pangulo sa sinaguga, ayaw kahadlok, salig lang. Ug wala siya'y laing gitugutan pagkuyog kaniya, gawas kang Pedro o kang Santiago o kang Juan nga igsuon ni Santiago. O pag-abot nila sa balay sa pangulo sa sinaguga, nakita niya ang kaguliyang o paghinilakay o kusog ng pagminatay.
ug siyang pagsulod mingon siya kanila. Nganong nagkaguluyang ug naghinilakay man kamo, wala mamatay ang bata apan natulog lamang siya. Ug gikatauan nila siya. Unya gipapahawa niya silang tanan ug gida niya ang amahan ug inahan sa bata ug ang iyang makauban ug misulod siya sa lawak diin naghigda ang bata. Ug gikuptan niya ang kamot sa bata ug mingon siya kaniya, talita kum nga sa ato pa. Inday, nag-ingon ako kanimo, bangon. Ug diha dayon mibangon ang bata ug milakaw. Kaya dunay napulog duhaman naman siya katuig. Ug napulo sila sila ug napuno sila sa labyang kay bulong. Ug ipaymangnuan niya sila pag-ayo. Nga walay sibisan kinsa nga makahibalo niini. Ug iya silang giingnan nga hatagan siya makaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kung ikaw, O Kristo. Maying buntag kanyang tanan o Happy Sunday. Ano-ano takaroon sa ikatresi nga Domingo sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan? Ang atong Ebanghelyo, ikaw sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 5, versikulo 21, ngadto sa 43. Usa sa pamaagi o estilo sa pagsulat ni San Marcos, Ebanghelista or isip writer, mao ang pamaagi nga ginganlan o kining intercalation or sandwiching. Ang usa ka istorya insertan or butangan o palaman sama sa sandwich. Pananglitan sa atong Ebanghelyo karon mahitungod sa pag-ayo ni Jesus sa anak ni Jairo, nga si Jairo usa sa opisyal sa sinaguga. Ang sinaguga mao ni ang unsa ato pang panahon karon mao ni ang chapel atong kapilya ug diin sila magtuon sa Biblia ug sila pod magampo. Ug ang iyang pag-ayo sa kababay sakit sa talinugan sulod sa nagpulod duha ka tuig. Tungod kay nalangan man si Jesus padulong sa balay ni Jairo, tungod kay iya mang nakahibalag kining babayi, patay na ang bata ni Jairo. So, giingnan sa mga tawo nga patay na ang imong anak, ay nagsamuka ang magtutudlo. Dinhi, gihatagag pagtagad ni San Marcos nga ang Ginoong Jesus dili lang siya usa ka Dios sa pag-alim, apan siya usab usa ka Dios sa pagkabanhaw. Gani ang iyang lihok ug mga pulong, talita kum, usa ka ramay ko nga phrase, buti pasabot, inday bangon, nagkahulugan ug pagkabanhaw. Kaya ang pulong kum or kumi, talita kum, sa Grego nga pulong ang iyang counterpart nga pulong, egirain, nagpasabot ug pagkabanhaw. So, ubay-ubay ang atong kining Ebanghelyo nga nagisgot o pagkabanhaw kining verb nga kum or kumi. Kung nagpasabot usab sa pagkabanhaw mismo ni Jesus. Manang mingon si Jesus, makausa, diya sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 11, Versikulo 25, sa dinagimo sa hingpit nga pag-angkon, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. I am the
the resurrection and the life. So kining pulo nga kum, kumi, or igirin, puti pasabot pagkabanaw. Mao kini ang gihatagan og pagtagad ginbug-ato ni San Marcos. Gipariyag ni Jesus ang tinuod nga kinaiyahan sa atong Aman sa langit. Kay ginaingon nga si Jesus mao man ang hingpit nga hulagway sa atong Amahan. Si Jesus ang hingpit nga litrato sa atong Amahan sa langit, sa atong taliwala. Yang ipasabot, yang gipadayag nga ang atong Aman sa langit usa ka mapinanggaon nga ginikanan. Mapinanggaon nga ginikanan. Usa ka ginikanan sa pag-alim, usa ka ginikanan sa kinabuhi, ug labaw sa tanan, usa ka Amahan sa gugma. He is our caring parent, a healing parent, a parent of life and love. Sa atong unang pagbasa karon, nagikwa sa basahon sa kaalam ni Salomon, tinaw kaayo ang giingon diha, no? Matod pa no, nga dili siya ang tag-iya, no? Sa mga sakit, ilabi na gyud ang kamatayon. Gani ang kamatayon, bunga kini sa kasina sa yawa. Matod pa sa atong unang pagbasa karon. So akong kutloon ang pipila ka mga bersikulo sa kaalam ni Solomon. Ang Diyos wala magbukna sa kamatayon, ukon ang buhi ng mga binuhat, mamatay siya, mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan, aron magpadayon kini, huwag ang tanang, butang nga iyang gibuhat, hingpit o maayon. So kaalam ni Solomon, Kapitulo 1, versikulo 13, ngadto sa 14. So tinaw kaayo, klaro kaayo, nga ang atong mga sakit, no, ilabi na gin ang COVID-19, dili iya sa Diyos. Dili iya sa Diyos. Gipadayag usab kini ni Jesus sa iyang pamaagi sa pag-ayo. Gipadayag usab ni Jesus ang iyang pamaagi sa pag-ayo. Iyang gitagag pagtagad, pag-ayo, ang pagsali, ang pagtuo sa tagtungod o sa masakiton mismo. Pananglitan kang Hayro nga mihapa sa iyang tiilan ug nagpakiluoy sa babayi, miduol nga nagkurog sa kahadlok ug mihapa sa tiilan ni Jesus. Mao kini ang mga pulong sa tubag ni Jesus kanilang duha. Kang Hayro, ayaw kahadlok, salig lang. Fear not, trust. Fear not, trust. Sa babayi, anak, naayo ka na gumikan sa iyong pagtuo, pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Ikaduwa, sa atong pagpamalandon ning mga pulong ni Jesus sa kahupayan, words of comfort, words of consolation, words of assurance, personal nga paagi, naghatag kini kanako og kalig-on, kadasig sa pagpadayon o pagsalig sa gugma sa kaayo sa atong Amahan sa langit, diha kang Jesus ug sa Espiritu Santo, isip inyong Diocesan Administrator. Kaysa pagkatinood lang, sa dihang namatyan kita og duha ka pari, no? Si Father Jojo Briguli ni atong May 1, si Father Pablo Salingua ni atong May 4, to be honest to you, no? kakahadlok ko. Makaingkuan nahurot ang akong kaisog. Truly, fears can paralyze us, can immobilize us, can shrink us, and make us retreat and hide, remain into our comfort zones. Ug malipay ang yawa, malipay ang demonyo niini. Busa, atong pangayon kanunay ang grasya
sa tumang pagsalig sa gugma, kaluoy sa atong Amahan sa langit. Diha kang Jesus ug sa Espiritu Santo, ilabinagyod ang grasya sa gugma. Most especially, the grace of love. Usbon ko pagkutlo, ang usa sa akong paborito nga biblical passage. Ang Diyos gugma, ug ang nagkinabuhi subay sa gugma, ana sa Diyos, ug ang Diyos anaa kaniya. Walay kahadlok diya sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kon mahadlok gihapon ang tawo, wala pa mahingpit ang iyang gugma. Kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 16 ngadto sa 19. Busa may usab nga atong nganlan, atong identify ang atong mga kabalaka ug kahadlok. Kay ngano man naamagoy mga kabalaka kahadlok nga tinuod. There are worries, anxieties, fears that are very valid and reasonable. At the same time, napoy mga kabalaka kahadlok nga unreasonable, kanang bunga sa abansi sa atong pangunahuna. Munang importante kining atong i-identify. Kaya usay magpasolabil ang atong mga pagbati. Ug maayong atong isugid kini sa Dios. Ato kining isugid kaniya. Diya sa atong mapag-ampo. Ato kining isugid sa atong mga higala, sa atong pamilya. Gani mas maayo nga muhilak kita. Kadumdum ko katong pagkamatay ni Father Rene Regalado, no, nga ipatay giposel, no, kanang murag mananap nga ipatay si Father Rene Regalado padulong sa Carmelite atong January 24. Tapos namatay si Father Joel Tokib ni atong April 14 tungod sa kining pag-atake sa kasing-kasing. Ug labi na katong namatay ang duha nato kapari sa COVID. Grabe akong hilak. So ang mga luha makatambal, ang mga luha makaayo. Tears cleanse us. Mutong sa paglubong na ni Father Jojo Brigoli o ni Father Bling, kaluoy sa Diyos, wala ko kahilak. Kay nihilak naman ko daan. Ako namang gihurot ang luha sa dihang ihaya sila. Apan, nagpabilin gyapon ang kahadlok. Og labaw sa tanan, atong ihalad sa atong Amahan sa langit ang atong mga kabalakan, mga kahadlok, ilabi na gid ang pagmahay. Di na to ikaulaw nga kita mahadlok. Di na to ikaulaw nga kita mabalaka. Di na to ikaulaw nga kita muhilak. Kay mismo gani ang atong Ginoo, nahadlok po siya ang atong Ginoo nga si Jesus. Isip tinuod nga tao. Isip 100% nga tao. Sa dihang gani naghilak siya sa dihang namatay ang iyang suod nga higalang nga si Lazaro. Sa dihang hapit na niya tubangon ang iyang misyon, dito sa tanaman sa Getsemani, nagreklamo siya. My God, if possible, let this cup of suffering pass over me. Father, if possible, let this cup of suffering pass over me. Sa dihang nagpitay sa cross, no? Nagmahal siya ang Amahan, no? Matod pa niya, My God, why have you forsaken me? No? Why have you forgotten me? Gani, itudloan kita niya nga sangpiton ang Diyos nga atong Amahan. Pero sa dihang siya na ang nahintungdan, nalimtan niya pag-isangpit ang Diyos isip iyang Amahan. So, ingana ka honest
ang atong Ginoo ngadto sa iyang amahan. Tungod ni ana kay iya manggi, iyang gi-pour out ang iyang kabalaka, pagmahay, iyang kahadlok, midason dayon ang tumang pagsali ngadto sa iyang amahan sa langit. Unsa ang giingon niya? Into your hands I commend my spirit. Into your hands I commend my spirit. Og labaw sa tanan, maigsuon, atong ikunik sa cross ni Jesus ang atong mga pagmahay, mga kabalaka, mga kahadlok, mga kasakit. Kay unsang giingon ni San Pablo ngadto sa taga Colossus, no? Colossus 1, versikulo 24, nagmalipayon ako nga sa akong mga pag-antos. Tungod kay sa akong pag-antos, no? Nakatabang ako paghingpit sa mga pag-antos ni Jesus nga wala pa mahingpit, nga wala pa makumpleto. So, grabe, very positive ang panglantaw, ang pagtanaw ni San Pablo sa mga kasakit, mga pagsulay, siyang kahadlok. Kahit kuno, kung ato kiniikunik nga ito sa pag-antos ni Jesus, makatabang diay, makatabang pag-alim sa lawas ni Kristo. Kinsang lawas ni Kristo, kita mismo ang katilingban sa mga tumutuo, ang katilingban sa mga binunyagan. So may igsuon, kining atong ebanghelyo karon, maghatag-unta ka na ito, kadasig, pagtulunan, nga dili kita maulaw, mahadlok, pagsugid nga ito sa Dios. Og labaw sa tanan, atong ipadayag ang atong tumang pagsali kaayo sa Ginoo. Sama sa gihimo ni Jairo og sa babae nga nagsakit sa talinugo sulod sa napulog duha ka tuig. Amen. Sa makausap pa atong ipadayag ang bahandi sa tuang Kristohanon o Katoliko ng pagtuo. Itang tanan, nagatuo kami sa Katiyos, ang amahan ang makagagawang satanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang makita o dili makita. Nagatuo ako sa usa ka Ginoo, si Kristo ang buktong anak sa Diyos, ianak sa mahal sa wala pa'y katuigan. Diyos, gikan sa Diyos. Kahayag, gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos, gikan sa Diyos nga matuod. Gianap, dili bilungan. Usag kinaiya sa mahal. Pinagi kaniya ng ngahimong tanan. Tuwi ko na itong mga tao, kalang sa kong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimu siya nga may lawas gikan ni Maria, maulay, huwag nahimong tao. Tungod ka na ito, ilan siya sa krus, sa sugo ni Ponso Pilato. Nag-anto siya ng matayo gilubong. Sa katulong adlaw na banaw siya. Armatuman ang kasulatan. Misaka sa langit, galingkod sa tuo sa mahal. Mubalik siya ng mimayaon, arong pagukom sa mabiog sa mga minatay. Ugang iyang kingharian, walay katapusan. Nagato ako sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan o sa anak. Dungan sa mahan o sa anak. Gisimbaw siya o gimaya. Misulti pinagi sa mga propeta. Nagato ako sa usa, Santos Katolikog Apostolikong Masimbahan. Nagaila ako sa usa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay. Uks kinabuhi sa umabot ng kalibutan. Amen. San Isidro Labrador Cathedral, Panlantaw Mission Tahas, tumong kitang tanan. Usa ka mampuon, matinud-anong pamilya, sa gagmay ng simbahan ng katilingban. Nakagamot diya sa pagtuo, paglaon o pagigugma. Sama sa panaginan ng Birhen Maria. Nayusa sa balang Trinidad,
uban sa pagpangama ni San Isidro Labrador. Kami nga mga parokyano sa San Isidro Labrador Katedral, maningkamot sa pagkabot sa kinatibukan kalambuan, sa gagmayong simbahan ng katilingban, pinagi sa pagpuyo sa Eucharistia, pagpagahong sa makabos o pagsangyang sa pulong sa Diyos. Ang kanang mga ginikanan, labi na ang mga amahan, may mong modilo sa pagsimba sa adlong Domingo o sa mga gitamod ng balaang adlaw. Ang tanang parokyan, doon ay pagigugma o pagdibosyon kang Santa Maria o sa mga santos. Ang tanang parokyano, makatan sa bisik na pagtulunan, sa katolikong pagtuo, ang ibase diya sa Biblia, balaang tradisyon, o sa otoridad sa pagpanudlo sa simbahan. Ang tanang pamilya, adunay Biblia, na kinig ibalaan, ibasa nga mampuod, o ngay mungiya sa pagkinabuhi. Ang tanang parokyano, mamay mong membro, o muapil sa BSCC. Ang tanang parokyano, marasig sa pagsalmot sa programa sa diocese. Muapil ko, gay makatabang ko. Ang tanang parokyano, makatang sa paghatag sa kapulo at tides, o sa pag-apil sa cheerful giver family. Ang tanang parokyano, mamilapot sa pagkatiman sa kinayaya, good governance, o social justice. Ang Diyos mao ang atong kahayag. Ipadayag ta ang atong pagsalig kaniya. Umag-ampo kita alang sa mga panginanglan sa tanang katawhan. O kita mo ingon, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang simbahan ni Hesus Kristo magmalikon taliwala sa mga kalisdanan sa atong panahon karon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasali kami kanimo. Ngahatagan unta sa Ginoo ang diocese sa Malaybalay ug usa ka obispo nga adunay kasing-kasing sa maayong magpalantay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasali kami kanimo. Ngasuklian sa mga nagdala sa renda sa pangagamhanan ang pagsalig sa katawhan ngadto kanila pinaagi sa pagpakita sa matilud-anong pag-atiman sa ilang mga panginahanglan. Pag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga nagbiyahe, panalipdan sa Diyos sa bisan unsang katalagman ug makadangat sa ilang destinasyon nga walay mga kakulian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga pasayloon na sa Diyos ang atong mga minahal sa kinabuhing nga matay o ipatagamtam sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Sa hilom, magampo kita alang sa kaugalingon natong mga katuyuan. Ginoong Diyos, nakasiguro kami nga dunggon mo ang among mga pag-ampo. Ihatag ka namo ang sumala sa angay ka namo o giusaha kami diya sa imong gugma. Pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Nang kalibutan,
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron, ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos nga Amahan, magkagagahong sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pagdimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibok niya ang santos na simbahan. O Ginoong Diyos namo, pinagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa kahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makarunayon nga pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kanimo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagawm sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tawo dinhi sa kalibutan. Di lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon kapag tagad, adlaw-adlaw, kundi liusap. Ipasiligan mo kami sa imaya na walay katapusan. Ang Espiritu Santo ngay banhaw kang Jesus, may imong gasa kanamo. Og may unang bunga sa ani nga umaabot. Og among pagsalig sa Pasko diya sa langit. Og busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, ar mahimo kini alang kanamong alawas, ug dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon ni Kosyagpan, may pasalamat kanimo mipikas, may hatag din ngadto siyang matinon anog niingon. Dawata kini ninyo nga tananukan ha? Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikwa siya sa kalis. May pasalamat ka ng pag-usap. May hatag niingat to siyang matinod anog miingon. Dawata kini, upanginom kamo, nga tanan gikan ini,
kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayo la alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasay. Buhatag kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, Lord Jesus, until you come in glory, until sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo. Nagahalad kami kanimo amahan, nilingpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga mo atubang o moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo. Magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kaliputan. Imo ang maingpit kami na sa gugma uban ni Francisco among Papa, sa among mga obispo, ug sa tanang mga kaparihan. Hinumdumi usab Ginoo ang umay igsoon nga nangamatay. Malauman nga banhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tan sa pagsud-on sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabing tunhay uban ni Maria, ang inahan na ulay, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos, nga nagatuman si mong kaubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kang daigon o amoy kang himayaon, pinagi ni Kristo, imong. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagahom nga amahan. Diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Diyos nga itong aman sa langit, sa iniyo sa kasing-kasing at karong awiton ang amahanam.
Maayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panhona, aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayos nang kasamok samtang. Nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kaimo malangit halian ang kahukuhan ni Maya, angkot sa kahangkutan. Sa Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayo tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kaubot na hatagi kami, sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga bighari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasa kaparipaambit ang kalinaw ni Kristo. Peace. Kalinaw, panagdait, panaghiusa, kapayapaan. Happy Sunday. Si Jesus, ang anak ni Maria, ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, busa, mula kita parang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung maayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatu ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento sa Eukaristiya. Nahigugma ako kanimo labaw sa tanan, ug nagtinguha ako nga modawat kanimo sulod sa akong balag. Apan tungod kay dili ko man mahimo sa kasamtangan ang pagdawat kanimo diha sa sakramento sa Eukaristiya, dali og sulod nga ri sa akong kasing-kasing. Gaksun ko ikaw ug nagaampo nga ikaw anaa kanunay nakigiusa kanako. Iusa ang tibuok kong kinabuhi diha kanimo, ug ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo, akong Ginoo. Amen.
Sa Diyos ang tanan.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya, ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi, ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganing sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog sa pagpabilin mo tindog. Pagampo alang sa tuig sa Misyo Adventist 2021. Ginoong Dios, ug among may gugmaong amahan, ipadala mo ang imong anak ngani sa kalibutan aron pagsangyo sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanan sa mga makasasala, mga kabus, mga dinaugdao, mga masakiton ngadto sa mga biniyaan ug mga sinalikway. Gihalad niya iyang kinabuhi dito sa krus alang kanamo ug nabanhaw ngadto sa bagong kinabuhi aron pagluwas ug pagpahibalik kanamo nganha kanimo. Ipadala mo ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles aron ipadayon ang buhat sa imong anak ug pagtultol sa tanan sa dalan sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo Amahan sa pagdala kanamo gikan sa kangitngitan ngadto sa kahayag. Pinaagi sa imong mahigugmaong plano 500 ka tuig na ang milabay ang mga misyonero nang abot sa among nasod aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Jesus, imong anak, ngadto sa among mga katigulangan, nga naghimo ka namo nga imong katawhan o simbahan. Ang gasa sa pagtuo, naguban ka namo, latas sa kangitnitan, ingon man sa kahaya, sa kapakyasan o kadaugan, diha sa among kasaysayan, isip imong katawhan. Ang among pagtuo na himong matuod nga kahayag alang ka namo, nga nagdanag taliwala sa kangitin. Pag-uha dinhi ka namo ang grasya sa imong Espiritu, nga nagdasig ka namo, aron mahimong mga saksi ni Jesus, imong anak. Ngadto sa kalibutan nga nagkagidlay, tungod sa tawhanong kahapo, kabangis, inustisya, pasakit o pag-antos. Ang among pagtuo, mag-iusa unta ka na isip imong mga anak, aron patimanon o bigugmaon ang usag-usa ka namo. Ang Espiritu Santo magpagahong unta ka namo, aron mahimo kaming tigmantala sa maayong balita ngadto sa among mga kaigsunan dinhi sa Asia ug sa tanang kanasuran. Ihatag ka namo ang timos nga tinuwa sa pagtabang sa uban aron mutuo sila sa Ginoong Hesus ug aron makaambit sila sa imong kalipay ug kinabuhi. Ang bulahan ni inahan, pituon sa ebanghelisasyon, maguban unta ka namo, o magampo alang ka namo, diha sa among pagkinabuhi, o pagpaambit sa among pagtuong ato sa uban. Ang among dakunggugma o debosyon kaniya, nga among minahal ni inahan, magumol ka namo, aron mahimo kami matuod ng mga tinunan, o saksi ni Jesus ngato sa tanan, nga sa kanunay andam na ipadala, o kanunay masinugtanon sa bisag unsay pangayoon ni Jesus kanamo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Jesucristo, imong anak, nga nagapuyo o nagahari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kanturan. Amen. Palihog manglingkod. Atong daigon og pasalamatan ang Ginoo sa atong pagtambong ming santos nga misa. Ato sa pasalamatan ang atong sponsor, ang Corsilium Movement, tong choir ang St. Cecilia, lectors, extraordinary ministers of the Holy Communion, servers of the altar, collectors, church marshal, ushers and usherettes, ug sa atong mass presider, Reverend Monsignor Noel P. Pitrigosa, STL. Tagang salamat ug maayong buntag sa tanan. Hi. Hello. Musta na yo? Fine, thank you. May okay kayo tapos sa
Sumala sa akong gipahibalo no last Sunday no ato nang gi turnover ang ikaw don hato nga pabahay ni San Isidro Labrador no diya sa luna nga gihatag sa city government sa mga tao no? So nakatagtag usa nang kabalay ato nang gi turnover so diya sa atong ikadwang pagbasa kinasi kita ni San Pablo nga magkinabangay no? Unsa na ka na ito, atong ihatag nga ito sa uban nga mas nanginangdan. So, dasigon ta mo, isip positibo nga pagtubag sa atong mga, sa atong kahimtang karon sa dili maayo nga balita, tungod sa COVID-19, no? So, atong buntogon ang negatibo, nga pwersa pinagi sa pagbuhat o maayo. Ilabi na gid ang pag-apil sa pabahay ni San Isidro Labrador. O mo-apil po ta sa kining Cheerful Giver Family Program. Tapos, kung makahigayon mo, nindot na kayo ang atong bagong apiya. No? Ready to be used na dinang site. No? So, pwede yung magliili diha. No? Kaya kanang diha, kanang atubangan diha, kanatong daan ng apiya, ato na i-convert sa commercial stall para maka-income po ng atong parokya. Hinahinay, no? Atong paningkamutan nga may mutang self-sustaining nga parokya. Ang Ginoo, maanaa kanimo. Maanaa usab kanimo. Idukong inyong mga ulo, alang sa katapusang panalangin. Ang Diyos sa tanang kahupayan, maghikay untas yung mga adlaw, diyasang kalinaw, maghatag kaninyo, sa mga gasa sa iyang panalangin. Amen. Magluwas unta sa kanyo kanunay sa tanang kasamo, o magligon sa iyong mga kasing-kasing, diya siyang gugma. Amen. Amen. Mulabang unta ka mo nining kinabuhiya, buong sa mga tag sa paglaong, pagtuog pagigugma, o makugihon diya sa mga maing buhat aron, mulampos unta ka mo pagdangat sa langit nga walay katapusan. Amen. Ug manalangin kining Dios nga makagawm sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Dahil natong Santo si Misa, atong dadon ang kalinaw gugma ug kalipay ni Kristo. Salamat sa Dios. Oh,